Paminaw na to si Representative Percy Sindania. Kay matod pa niya mga higala, ubay-ubay kuno ang iyahang nadawat nga mga pagsaway, pag BI tanan, no? Nga mga dautan gipang bato kanila. Ay! Pero duwa kuno matandog unsa? Ay! Wa kuno matandog mga higalang iyang baruganan, pabilin kuno siya nga nagduso para sa accountability. Ato maminawon gabi para may nalang malagot ni ato mga katropa dire. XFM Katropa. Kaldo na naman, maleta, crocs, baklang iwi. Initiating an impeachment case is not part of our ordinary work. Not every Congress we hold a high official accountable. Not every Congress we conduct hearings to determine probable cause. Not every Congress we write articles of impeachment. But this Congress, we answer the call of our people in our Constitution. And while we are doing the task, we are called names. Maleta, Crocs, Baklang Iwi. Our integrity was questioned. Paldo na naman, marami daw nag-withdraw ng boto, Congress na bahag ang buntot. We are subjected to mockery and legal harassment. Ginawa tayong memes that were AI generated, all in the name of doing our sacred constitutional duty. Pero bukas tayo sa mga pang-uusig, bukas tayo sa mga pangungutya, bukas tayo sa mga katulad nating inip na sa katotohanan. At habang nandito tayo sa Kongreso, nasaan si Inday Sara? Naka-travel leave. Naglalakwat siya sa Netherlands, Korea, Belgium, Germany at UK. Kuyog ka? Sa ilang araw ng pagdinig natin ng impeachment sa komite, ni hindi man lang siya ayos sinipot. Betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, bribery, graft and corruption, and other high crimes. These grounds are no joke, no joke. They don't deserve, we don't deserve VP no show. As we vote yes this historical afternoon, we are reminding the Filipino people what a public official should be. We are raising the standard of public office. Ayaw natin sa lider na bilyonarya pala, pero hindi nagdedeklara. Ayaw natin sa lider na So si Martin Reto ay sarap ng media. Ayaw natin sa lider na kumukubra at naglalabada ng pera mula sa droga. 69% ng mga Pilipino ang gustong harapin ni Sara Duterte ang lahat ng aligasyon laban sa kanya. The numbers do not lie. The majority of Filipinos want to start the impeachment trial and they want to start it forthwith. Who are we to stand in their way? Hindi tayo dapat matinag sa nangyaring Senate coup. Hindi tayo magpapasindak sa mga bababatas sa supporter ni VP Sara na bigla na lang magpapakita at magtatantrum sa plenary. Pare-pareho silang managot. Gay. Simula na ang Birahan si Libeste ah. Bayan votes, yes. Kaldo na naman. Okay na. Bullseye. Bullseye. 2 minutos pasado alas 8 sa buntag mo to'y reason or justification mga higala ni Sindania sa iyahang boto. Pagboto, of course, yes, no? Yes, good. Sa impeachment mga higala. Dako gid ilang kaligot-got nga wala magahigala adtua or wa sila gisipot ni Sara, ni VP Sara una sa ilang committee og wa man sumubo nang imbitar diya sa pagboto sa kongreso o plenaryo. Dito raman mo nang imbitar sa inyong investigation. Ang gikasuko gid nila pag-ayo karon mga higala, deadma. Kabalo ka bay? Ang isa nga batasan sa mga tao gani nga narcissistic. Kabalo ka mga higala, Gab, unsay weapon against ako ning ibulgar ni. Kabalo mang mga psychologist ani. Kada gani mga tao nga narsi. Ayaw na silang tinggi. Ayaw na silang siputa, no? Silence is the deadliest weapon against narsi people. I am not saying may gala nga narsi na sila, but all I'm saying may on is ang isa nga ilang gikasuko, gumikan kay, kabainti na sila nang imbitar, wala dyan ni adto. Mura ba ka ng mga on, tamay gala, baga, tara nga ulat na ninyo. Nya kalima na bito ka mo tawag, unya, mo pa'y
imbitaron mo pa magpalangan. Pangkalo ko ning kaldero hinusin nyo. Aba? Suko sila kay no show ko no. No show ang BP Sara. Kay ang ilamang yung gikuan nga sa ila gyud dapat magsugod ang impeachment og anha pa lang sa ila mutambong na daan ang Vice Presidente. Kay gani matud ba ni Sindania, 69% of the Filipinos gusto nga atubangon ni BP Sara ang impeachment. Yes, but that 69% of the Filipinos wa mo ingon nga adto mo atubang ni Sindania, adto atubang ni Ruistro. Nga naman, ako, mayon ko, yes, dapat atubangon na ni BP Sara in the proper forum. No? Dito sa proper magayagala nga venue. Ayaw di atubangan ni Luistro. Nga naman, unsaon nimo pag-justify sa imong kaugalingon, atubangan sa usa ka kongresista magayagala nga kaya nga grabe maka-aleluya, grabe makadaig kang Martin Romualdez. Unsaon nimo karon pag-justify sa imong kaugalingon? Unsa masiguro ba nila mga igala nga free from bias and prejudices? Ang ilang kuan kung atubang si Sara, nakita na nato na eh. Di ba nakita na nato na may igala when she attended, the Vice President attended the Quadcom hearing may igala last time? Yun sa man siya. Di ba? Sila Estela Kimbo pa to. Di ka halos katingog. Bullseye. Mo itong giwalk-outan sa sila. Oh. Unya kung sipyat ka diha, ma-cite in contempt ka pa. Di na siguro ka makita may galag Vice President, i-cite in contempt ni Abante. Kana ba? Muna kongreso ang angay ninyo. Kamo ba, Sindania, no? Bisa kung saan ninyong presensya yung kagalingon as kuan, di man gud makita nga patas. Nga naman, sa inyo palang, kamo palang daan karon makonect mo tanan sa usara ka tawo nga mo inyong Ginoo diha sa kongreso, si Martin Romualdez. Ay! Klaro man kaayo na mga igsoon. Klaro ana. Unsaon nimo karon may gala patubangon nimo with all fairness? Kay these are all allegations, mga katropa. Pero ang assumption din mga igsoon, tinuod na eh. Una-unaan ninyo may gala nga kanang gidala ni Madriaga, kanang gidala ni Trillanes nga mga ebidensya kunuhay. Dili pwede nga ingnon tang tinuod man na. Dili na pwede ba? Kinahanglan pa na mga galang mapaning na korte. No? Mabito na mo barog ng Senado as court. No? So, doble man kuning impeachment, mubarog siya as court of law. And mubarog sa siya may gala as, yes, a political process. No? Munang, balaka sa sila nga, uy, nausap namang liderato. Eh. Sana ba? No? 69%, butang na to, 69% sa mga Pilipino, gusto nga mo atubang si, okay. Pero, wala na mo ingon nga mo atubang sa inyo. Mo atubang na in the proper forum. Waman sa niingon ang kampo ni BP Sara nga, dili sila mo atubang. No? In fact, in one of the interview, ningon si Vice President, sa Senado, makikilala si Mary Grace Piatos. Oh. Karon, si Mary Grace Piatos, mga igala, it's a concocted name or a or invented name, mga igala. Mary Grace Piatos never exists in the Philippine Statistics Authority or the registrar record, mga igala. Wala na. Nga naman, hinimo ng pangalanan na for the purpose of confidentiality and safety, gumikan kay mga intelligence information ang dala. Ano ba? No? Sayon na kay na. Hinimo na. Mura na may galag pangan mga alias ba? No? It never existed, by the way. So, ang imong pagbulgar ni ana mga igala, there is a violation. Nga naman, imong ibulgar o mabutang nimo sa alanganin ng safety sa tao nga nag-supply og kining information mga igala ngadto sa gobyerno. Kining ombudsman pananglitan na atay kining ombudsman tanod bayan naani sila mga igalay kaniadto kabalo ba kagab nga even sa school na ay agent. Sa high school ba? Sa
eskwelahan. Na mga agent niya, gitawag nilag mga Junior Graph Watch Unit. Bullseye. Bullseye. Mga GU, no? Junior Graph Watch Unit, no? Ang trabaho niya na may gala, muna na mga ahente, no? And you have to create your own name, no? Sagol-sagol, ana. Kasi trabaho ano lang, mangalap og mga bisag unsang impormasyon sa school, sa labay gadruga anong eskwelahan, mangalap na. And you will never even one agent to another, no? Dili siya kaila kung kinsa ang iyang isig agent sa eskwelahan. No? Kanang Junior Graph Watch Unit sa under ombudsman na kaniadto mga igala para mas mga kabataan ba. No? Mura sa na may gala sa bisag sa pulis, di ba? Di man pwede mag-meeting nga puro agent. Kasagaran agent mga igsoon, no? Ang uban gani maunay dakop sa agent. Ay! Di ba? Nahitabo ba na may gala Dres del Norte? Naunay dakop. Naunay dakop sa pulis ang ilang ahente. Yan naman, mo'y nabaligyaan may gala sa isa ka ahente. Wala na, naggamay na kanilang kalibutan. Sila na lang nagbaligyan eh. Yan naman, dili na sila magkaila. So, karon, kay gusto man yun anin lang dilima nilang sindan niya, sige, ipaila-ila. Muna ingon ni Bibi Sara baya. Si Piatos, kay sige naman nagkaon si Piatos ni si sindan niya baya. Si Dadanig Piatos. Si Piatos mailhan sa Senado sa proper trial kuno. So, wala man ko kadungog mga igala og niingon si Bibi Sara nga di niya atubangon ang trial. Ang wala niya atubanga ang inyong trial. Nga naman in the first place, dili pa na trial. Di ba? Kamu may gabunyag ang nag-mini trial, gi-introduce niyo sa among mga tao, nya later on inyong gipapahana nga term, kaya di pa na trial. Di ba? Remember mo na mga katropa, dili na to mugna, oy. Sila'y gagamaan ang word nga mini trial. And then later on, may gala, na-realize ni Luistro, wag, singgitan na kang garin. Na-realize ni Luistro nga murag mamaot taan eh, kay mahog manggod ni karon nga nagpasalida lang ta diri aron nga mumubo ang rating ni Sara Duterte. Okay, gihimo lang nato ning venue aron nga mabanata nato. So gitanggal ni na ang word nga mini trial. Mo nang walay cross examination because matod pa nila araman ta diri sa pag-establish sa probable cause. Pero wako kadungog ba? Correct me if I'm wrong ha. Comment mo diya may gala. Wako kadungog. Nga niingon may gala si Sara Duterte o si BP Sara. Nga di siya mutambong. Ang iya may gala tanan allegation tubago niya in the proper forum. Asa man na? Senado. Bullseye. Nga naman didto magtigi ang abogado versus abogado. Abogado man na sila Luistro. Abogado man na si Ridon. Abogado na si Dilima. Si murag apil man to si Lord Dansuan. Apil to siya. Inyong kongresista di Cagayan de Oro City, Sulaiman. Kuya po kayo. Naong sa kay kwarta. Abogado man to. Pag-abot nito mga igala, kanang giingong mga facts kunuhay. Kung admissible evidence ba na? No, pagkanita kay bawaan na may gala kanang ilang giuting kay nga gi-charge karog fishing expedition, ma-admit na may galas evidence kay pwede ba nang questionon? Pwede nang questionon sa defense mo ingon nga, di mo dawat anang ebidensya, nga mong dawaton ebidensya, katong nalakip sa inyong reklamo nganong bisag unsa nang orasa mo gusto ninyo modugang og ebidensya, modugang mo. Pwede ba na? Pwede na ma-question dito mga igala. Everything can be questioned. No? Muna nga, kamusang mga senador nga maglingkod as senator judges, tuon-tuon sa gid magbalao diya. Kaya magbanggaan ang puro mga legal luminaries karon, puro mga abogado may gala, no? Member of the bar,
No? Balag ang usa di may gala gitaguan niya ang bana niya nga dunay kaso. Para di mo magnganga. No, tuon. Asa na si Lito Lapid. Ni pabor ba to nitong Soto? Pero guyuronon to. Magtuon gyud sila diha, even sila Robin Padilla magtuon na. Bato nila Rosa magtuon na. Di ba sig mauna ra kapildi ang ilang labanan ang ilang kalaki. Kaya nila masabti ang mga puntos. Di ba? So ang ilang kasuko dili ta mo ingon may gala nga wa man mo ingon si Sara nga di siya mo tambong, no? In fact mga igsoon, ha? In fact mga igala ang iyang defense ingon hulat ta lang me. Ang ikasuko may gala nila sindanya o sa Committee on Justice kay wa gyud sila si puta. Yara mo di ay na. And now you are claiming accountability. Maura man di ay na problema ninyo. Kay wa mo si puta diha sa inyong nilagi mo angay si puton nga numan. Nga numan kamo na tubag be. Kapoy na ko mag-imagine ang naong may gala ni Abante. Nestor Kiron, abi ni mo idol aron bisag unsaon niyag daot si Sara. Sara gihapon may mutuo labi na si Siloy, Bertudaso ug Boy Kiron di na matinag para kay Sara. Makita laging katag ana mga igala sa kuan. Now, so kanang word nga di ta mo kuan na bay kanang di ta mo ingon nga tama na kanang tawagon na to siya baklang hiwi, no? Kini mga word nga paldo. Kining word nga crocs, mga buaya. Asa man nagikan? Ha? Mabasol ba ninyo ang tao, ana? Ikaw sindan niya, mabasol ba ninyo ang tao, ana? Nga naggikan na may gala, nagsumikad na sa kadismayado sa tao, kasuko sa tao, sa nahitabo may gala sa atong institusyon. Bullseye! Bullseye! Nagtuomog ang tao nalipay sa Kongreso or particularmente mga higala diya sa Kamara de Representante. Niya ikawatan may gala ni Angkon. Niya isaldi ko ni Angkon nga nangawat mi uban ming Martin pero way manuo ninyo. Ha? Diya ikawatan may gala ningon nagbitbit mig milyones malita ang gisudlan pero way manuo ninyo nga naman. Basig apil mo nang matawag mo malita. So ayaw mo kasuko kung tawagon mo paldo, malita, buaya, gumikan kay naggikan ka na sa kasuko sa tao nga naglantaw sa Kongreso nga maoy pahirap, palisod karon may gala sa atong mga kaigsoon mga Pilipino. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Nganong tawagon mo paldo alang-alang? Makita ba sa mga tao nga mga naong mo kwarta? Nga halos talang desisyon may gala ibase kung unsay budget nga mulusot ngadto kanila. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Dili man na may gala terminong gimugna sa usa ka komentarista. Dili man na terminong gimugna may gala sa usa ka DDS. Dili man na terminong gihimo la may gala sa usa ka tao. It came out of despair sa mga tao nga naglantaw sa atong katilingban karon mga igsoon. No, nga ang gamay nga pasangil mao'y gidutan ang dakong bilyones, trilyones nga nawala may gala og di kawatan ni Angkon. Desal di ko ni Angkon nangawat mi uban ming tintin. Nangawat mi nang hatod ming malita, nakabahin sa BBM. Why mo tuo may gala? Ay! Diba? Samantala katong gipasangin lang because of confidentiality and everything may gala. Accountability ko no. Utingkay. Napay mga tarpulano, mga santilmong karaan may gala pangwao, napay mga madriyaga. Napay mga pinisti may gala nga trilyanes. Oh. Kay para lang yun may gala, mapalutaw nga sadaan si Sara. Di ay sadaan, di ay ni Angko nangawat lagi may uban ming Martin. Wa si mo tuo. Mao na sindan niya nga nang nigawas ng pung nga buaya mo. Gikan ka na sa despair sa tao
nga nagtanaw sa kongreso, di ay kawatan ni Angkon, niingon nagnangawat sila, gisod na mog malita, gideliver niya mo ani, di ay nagdeliver ni Angkon, ay alam mo di padaplin lang mo, di ay gutisa ni Angkon, nagdeliver sa nito, ay alam mo di padaplin lang mo, di ay Madriaga kidnapper, kani may tuuhan na to ang mga buang. Di ay Madriaga, questionable mga higala ang credibility. Kidnapper pag tumaw karon. Kami ni BP Sara, mo ituuhan. Di ay usa ka tawo may higala nga dunay yung kapasidad nga mukawat. Kay siya may higala Committee on Appropriations Chairman. Ay, alam mo anang saldi ko. Manawagan lang ta kunuhing uli-uli lang. Selective ang inyong hustisya. Selective ang inyong pagpangita sa accountability. Mao nang masuko mi. Wa mi masuko nga nangita mo accountability to Sara. Ang among ikasuko, anong pugson man ninyo na diha nga di masad mo korte?